Atong tukion ang sugilanon sa usa ka batan-on nga lalaki sa nasod sa Cambodia nga nagauluhan gikan sa pagkadimalas ngadto sa pagkaminahal. Si China nagdako nga nagdumot sa ngalan nga Jesus. Siya usa ka miyembro sa usa ka dakong relihiyon sa Cambodia ug ang iyang pamilya nagdumot sa Kristyanismo. Namatay kalit ang iyang lulo nga iyang hinigugma ug kanunay niyang kauban. Sa ilang relihiyon, kung naa ka kanunay sa usa ka tawo nga namatay, ikaw ang basulon. Unya, namatay usab ang iyang uyuan. Dayon na bankrupt ang iyang ginikanan ug mipadulong sa Thailand aron mangita og trabaho apan gibiyaan siya sa Cambodia. Dapat wala ka mataw, miingon ang usa sa iyang mga paryente. Nahadlok ug nalibog, gidapit siya sa usa ka higala sa leksyon sa gitara sa usa ka Seventh-day Adventist nga simbahan. Bisan pa sa iyang kasuko kang Jesus, gusto gyud niyang makat-on og gitara. Busa miadto siya. Didto nakaila siya sa usa ka Jesus nga nagmahal bisan sa mga nagdumot kaniya. Human sa pipila ka higayon sa pagbalik-balik didto aron sa pagtuon sa gitara ug mga pulong sa Dios. Uy, nahigugma siya kang Jesus ug nabautismuhan. Nagampo siya nga madawat balik sa iyang pamilya ug misaad nga mag-alagad kang Jesus hangtod sa kahangturan. Miapil siya ingon nga misyonero sa maong simbahan ug mitabang sa pagpanghatag og Biblia, naglaom nga tubagon sa Ginoo ang iyang pagampo. Apan daw hilom lang si Jesus. Pagkahuman sa 5 ka tuig, nibalik ang iyang ginikanan sa Cambodia. Wala sila'y balay o yuta, busa nagpuyo sila kauban ni China. Gidapit niya sila sa simbahan, diin nakadawat sila og mainitong pagdawat og pagkaon. Sa kadugayan, ilang nasinati ang gugma ni Jesus og nabautismuhan. Nalipay kaayo si China. Dili lang gibalik ni Jesus ang iyang pamilya, apan gibago usab ang ilang mga kasing-kasing. Nakakaton siya nga ang grasya sa Dios dili tungod sa iyang binuhatan apan tungod kung kinsa si Jesus. Karon, nagtuon si China og teolohiya sa Asia Pacific International University sa Thailand. Nag-andam alang sa kinabuhi sa pagkamisyonero. Usa siya sa libuan ka mga estudyante nga nakabenepisyo sa 13th Sabbath offering nga mitabang sa pagtukod sa eskwelahan ni adtong 1988. Salamat sa inyong matinud-anong paghatag.